Salamat sa tanan, salamat kaayo kay imo jud gibarugan. Imuhang pagkainahan na pila pagkaamahan. What you gani reklamo maskin ka usa man lang. Mas nanikamot na noon ka sa usa ka adlaw imong trabaho. Balik duha bahalag bugat na kaayo ang imong mga gialsa para lang makakaon ko. Imuha gyud giagwanta sa imo kung nakapunog diskarte kadili jud pwede na permi kang magpakampante sa kung unsa magani ang mga naani mo ron. Kinahanglan ng mulambo paglabay sa panahon. Maong bilib kaayo ko nimo pagkainahan kay mag-inusara ragyod nimo nga gisagubang ang tanang mga kalisod nga naagian nimo pagkainahan nako ug pagkaamahan. Grabing sakripisyo ang ibuhat mo para lang mahatag mo ang gusto mo. Nagkabala ka kay maskin wala si papa, nakating ko sa kung unsa ang sakong disiplina nga dapat barugad jud ang responsibilidad ug kung unsa ang angay ug sakto nga mentalidad para mulambo ka sa kinabuhi. Ang mga tulo mo mautiman-an ko perminti. Salamat sa suporta mo sa akong profesyon ug sa gugma mo sa akong nga wali limitasyon. Salamat sa kaayo sa imong pagpa-eskwela. Maujud ni atong pangandoy sukad pa sa una. Unya karon nga ako nang nakuha ang diploma. Oras na gyud para mobawi ko sa imuha ug usa sa mga butang nga akong ipasalig kanimo kung makitabog itugot man pananglit sa taas katagaan pug niya og liwat akong dublingon nimong gibuhat nako isip anak. Gibuhat para nako ang tanan mong ay huna-huna ang ay pagkuwang. Grabing sakripisyo ang ibuhat mo para lang mahatag mo ang gusto mo. Gibuhat para nako ang tanan mong ay huna-huna ang mga ay pagkuwang. Grabing sakripisyo ang ibuhat mo para lang mahatag mo ang gusto ko. Gibuhat para nako ang tanan mong ay huna-huna ang mga ay pagkuwang. Grabing sakripisyo ang ibuhat mo para lang mahatag mo ang gusto ko. Isa sa mga butang nga akong ipasalig kanimo kung makitabog itugot pananglit sa taas katagaan mo na ang ay pagbuhat nako isip anak. Salamat kay kaayo sa iyo pagpa-eskwela. Maujud ni atong pangandusukad pa sa una. Unya karon nga ako na